In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Good morning, everyone. Good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao, and other countries. And good morning also to our God Almighty, God Father, God Son, and God Holy Spirit, and also to our patron, Lord God Jesus Christ, to all the saints, the angels in heaven, the visible and invisible, the warriors, cherubims, martyrs, apostles, and the prophets, and also to our greatest hero, Pope Dr. Jose Protasio Rizal, to all heroes, and our father of faith, Pope Dr. Alejandro C. Lacan, Divine Master Catholic Tunganay, Clemente D. Rodriguez, the apostles, General Apostle Reverend Macario D. Balyena, Apostle Reverend Rodolfo L. Balyena, the bishops, Monsignor Gregorio Aglipay, Monsignor Melchor M. Anghag, and Monsignor Ramon Francisco, the Gumbursa, Reverend Father Mariano Gomez, Reverend Father Jose Burgos, and Reverend Father Jacinto Zamora, to our Father of Philippine Faith Healers Association Incorporated, Pope Dr. Master Johnny M. Sumbisi, and also to our Ecclesiastical Governor and General Advisor, Eminence Governor Eduardo Jr. P. Rodriguez, D.D. Good morning, Governor. To our second Divine Master, Dato Ling Tunganay, Joel M. Rodriguez. Good morning, Divine Master. To our Mother of Faith, Celeste P. Rodriguez. Good morning. The Rabbi of Power, King James P. Rodriguez. Good morning. The Eminence, good morning. Archbishops, good morning. Bishops, good morning. Vicar Governor Eduardo Mendoza Rizaba, good morning. Monsignors, good morning. Monsignor Jaime Dragon Gontinias, good morning, Monsignor. Monsignor Isaac Cerci Tadio, good morning, Monsignor. Reverend Fathers, good morning. Reverend Father Bidardo Castillo Tadio, good morning, Father. Reverend Father Jesus Uncoy Villar, good morning, Father. Reverend Father Justado Panginsan Dulyete, good morning, Father. Reverends, good morning. Reverend Edgardo Babor Manuyon, good morning, Reverend. Power, Senior Masters, good morning. Masters, good morning. Deaconesses, good morning. Chief Commanders, good morning. Commanders, good morning. Vigilantes Fighters, good morning. Assistants, good morning. Guitarists, good morning. To all who worship, youngs and olds, once again, good morning to all. Our topic for today that we are talking is all about God gives hope to the poor. Ang Diyos naghatag og paglaom ngadto sa mga kapos. Kay kita, kapos na kita. Nag-ingon ang blessedness nga gibasa ni Magtsakunisa na to nga bulahan ang kapos sa Espiritu kay ila ang gingharian sa langit. So, we are the poor in spirit. Ha? Kita ang pobre sa Espiritu, pero we are the owner in the kingdom of God. Kita ang tag-iya sa gingharian sa Diyos. So, giawag na ko ang tanan, tibuok kalibutan sa pagpamati sa mensahe gikan sa balaang na kasulatan para masairan na tong tanan na ang Diyos naghatag o paglaom sa tanang katawan sa kalibutan
nga nagdawat sa maong mga pag-antos, nga nagdawat sa tumang mga kasakit sa kinabuhi, nga dili malikayan. Kasakit sama sa balatian, sa kinabuhi sa tao, sama sa kalisod, sa kinabuhi sa tao, kaabiki sa atong panginabuhi, kay lagi pudri man ta, nasayod man ta, nga kining atong kapudrihon, kita ang tag-iya sa gingharian sa Dios. Nasayod man ta, nga ang kahimtang nato dini sa kalibutan, ang kanan natong mga kasakit, igo na lang kita nga muhilak sa tago, pag-istorya at tubangan sa Dios. Kay unsaon man nato, pagbugong niining kanan, kay naisulat o napatik na mana sa atong kapalaran o sa atong kasing-kasing nga kita ingunani ang atong kahintang. Dili man kita sama ni atong uban nga mga tao nga gitukutan sa Dios nga mudawat sa tumang kalipay dinhi sa kalibutan. Busa, abrihi na ang inyong mga una-una, ang inyong mga dalunggan, ang inyong mga kasing-kasing, kay live manta karon makita ug mabati ninyo ang mensahe gikan sa balaan nga kasulatan. Kay kining pulong sa Dios mao ang Dios, mao kana yung timan-an sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa Dios, ang Dios pulong. God is words. Ang Dios pulong, kay pulong ang Dios, pinaagi nining pulong sa balaan nga kasulatan, diri nato makaplagan ang kamatuoran ug dinhi kita mahatagan ug katinawan sa atong mga una-una ug kasing-kasing para makasaka kita sa iyang gingharian sa langit, para musabot kita na ang Dios naghatag ug paglaom ngadto sa mga kapus. Dili nato una-unaon nga muingon ta, wala na ko'y paglaom. Basta buhi pa ang tao, doon na may paglaom. Doon na gani paglaom ang mga patay? O sa may paglaom sa mga patay? Kung dito pa siya sa kalibutan, naghinulusul sa siyang mga sala, nagpasakop siya sa ngalan sa Dios, ang paglaom niya, mao ang pagkasulod o pagisaka ngatus gingharian sa langit. So doon na yung paglaom nga gihatag sa Dios sa mga buhi o sa mga binatay, ilabi na kitang mga pobre, kay naisulat na ang tanan sa balaan nga kasulatan. Busa, isa-isay na ko kaninyo, tibuok nga kalibutan, kining atong topic karon, God gives hope to the poor. Ang Dios naghatag og paglaom ngadto sa mga kabus o sa mga pobre. Nagbigay ang Dios sa atin ng magandang kinabukasan. Mayroon pa tayong pag-asa dito sa libutan na mabuhay, makatanggap ng kaligtasan ayon sa nakasulat dito sa banal na aklat. So first question, what God doing to the poor? Unsa man ang gibuhat sa Dios ngadto sa mga pobre? The Bible answer, He gives hope to the poor. Naghatag siya og paglaom ngadto sa mga kabus. So let us read in the book of Job, chapter 5, verse 16. The Bible said, He gives hope to the poor and silences the weak. Unsa daw iyang giingon? Binisay ko na ko ni. Hatagan niya paglaom ang mga kabos o pahinumon niya ang mga dautan. Kay kining tinigong kabos, daghan kaayong mga pagtamay, mga pagdaog-daog, gikan sa mga bakba sa mga taong dautan. Ang Biblia nag-ingon, He gives hope to the poor and silences the weak. Pahilumon niya ang mga dautan. Ang buot ipasabot din ha, tagaan niya ang mga pobre o paglaom nga
makasinso o magharuhay, mamaayo ang iyang kinabuhi. Kasagaran man gud sa tao, hukma na niya ang iyang kaugalingon. Hukom na siya nga, di nagyod tingali ko maasinso ani. Dili nagyod tingali ko makadawat o bayong kaugmaon. Dili nagyod tingali ko makahuman o iskwila ani. Kaya lagi, tungod sa kalisod, kapubre, ang Biblia nagasaysay, nga kanang maong kadautan, mahunong ka na, pinaagi sa kabubunon sa Dios. Ihatag na pong example ang kinabuhi sa usa ka tawo. Kanang tawhana, pobre nga makaluluoy ang pagkinabuhi sa bukid, manlibur og kahoy, manlibur og tubig, niya perting tautana, manginhas kadagatan para naalay ikatustos sa iyang bisyo. Ang mga tawo muhukom na nga kanang tawhana, mamatay na lang na. Huwag inay maayong paglaon. Gihukma na ang maong tao. Pero wala sila masayon nga ang maong tao, bisan siya nautan, bisan siya makasasala, din ni sa kalibutan, kanunay dahil siya nagsampit ngadto sa Diyos. Bisan siya makatulog sa kadalanan, sa kahubog, kay lagi, palahubog man siya, puno man siya sa bisyo, nagsampit dahil ngadto sa Diyos. Nangayo niya ay pasaylo. Matulog na lang sa ilalong sa pansyon, sa sementeryo, kay lagi, mahadlok man o bagian o magrebilde, basit niyang patyo. Bagian alang mga naglubong ay naunsa maning tawana. Nakatulog naman ay alang patyo. Di ba gani, namatay na. Ilang lang taon, naglunay naman suka, kay tuba lagi ang giinom. Maura po'y gipili sa taong dautan, nga adto sa sementeryo siya matulog, kay ano man, wala mag-imuadto ditong mga adik. Wa maging mo adto ditong mga kriminal kay mahadlok man din nagpatay. Ha? Mao kada iyang ibuhat, pero bisan siya o makasasala, sampit yun siya sa Diyos. Nga, Diyos ko, pasaylo ay taon ko sa akong mga sala, kung saan man, bisyo na mangin ako. Pero muabot ara ang panahon, pinaagi sa imong kaluoy, mahunong rakuni ini. Luoy kayo ang kahintang, iskwilang elementary o high school, nagtos kulihiyo, nag-anto sa tumang kalisod o kasakit. Ang mga ginikanan sa mga kadalaganan, mutambak na sa ilahang mga anak na ayaw yun in town o sugod mo alang tawhana, kay basigpat yun mo anak, kay hudas kay naong, kay lagi gining kining kong bisyoso ta, maguwang ramatas buang. Ha? Kay kanang uban nga sobra na sa plahubog, mukhigda naman na sa iyahang suka. Kung pasahon na ito, diri ang babako. Ha? Huwag may pulos ng taong palahubog hindi ay. Pintig yun, kamaot, ang kahintang ng taong palahubog. Wala yun, insaktong una-una. Pero ang Diyos, di ay, maluoy dahil sa taong palahubog. Ha? Basta mo ampo lang, maginulso lang. May abot maginang pilang ng mga katuigan. Ang tamay nila nga tao, nga miingon ang ginikanan nga musugot ka anak baho ng lapok kay balik-balik sa katungkan hukong gitgihapon ang madawat sa taong dautan mauna nga kung mahimo pa giligid na to sukdan kanang maong mga bisyo kay nga naman lang taon ta sa tao tinunglo na daan niya magpadayon pa ni anak apil na ang Diyos og tunglo na to. Mao ka na, nga dili ta pwede muhukom sa taong batangon. May pa'y muhukom ta. Kaya nakita na to nga senior na, niya patuyang lang gihapon anang hubog-hubog, patuyang lang gihapon anang paligarilyo. Kaya ang senior gon, luya na ng dugo. Ha? Lapot na ng dugo. Unya karon, madaot man ang iyang tinaig, iyang baka, madaot ng iyang ugat, nga pino, kung sa'yo resulta, magsakit na o kanang maestro. Kung sa'yo ng kanang maestro, ulcer, ha? Uy, naaday ang sakit di ay sa palahubog di ay kanang maestro. Ya, ganahan mo, anak, kanang ulcer, kung sa samad pa na tiris gawas, kabahong. Kabahong na siya sa Binisaya. Ang sulod sa imong ginhawaan, nangasamad, nagnana, maunay gitawag ulcer.
Unya karon, kung mahurot na ginaimong dugo, mo nang magsakit na ka og hipa. Hepatitis B, titay. Hepatitis E, ihaw. Nga sa may pili og nato ana, titay, B o E, ihaw. Ihaw na ta ana. Nga pagkahuman, isumba na nga tuslinaw kalayo. Pero nag-ingon ang Biblia dinhi. Ha? He gives hope to the poor and silences the weak. So naghatag na gihapon og paglaom ang Diyos ngadto sa mga kabus og kasulbaran sa mga dautan. Bisag unsa ta kadautan, basta pagkinulsol, mamaluwas. Bisag unsa ta ka pobre, nining kalibutana, ang importante makakaon. Pobre ta, manulis ta, kontra tas gobyerno, kontra pata sa Diyos. Pobre ta, misulod na hinoon tas mga illegal. Ha? Mga siyabo, unsa dina, ng mga illegal. Madaot ang atong kadungganan. Madaot ang atong pagkatao dinhi sa katilingban o gilabi na sa Diyos. Mauna, nga kining mga pobre, kay kining mga plahobo, kasagaran pobre, kining hinigarilyo, kasagaran pobre, nganong na pobre, tungod sa bisyo. Ha? Gamay regaling kwarta nga ako sa una, naibalo mo kinsa tong example na ko, mutong kaagis kong kinabuhi. Nga, lutaan na lang itaong ko sa mga tao. Musuroy kong atong kapasalan, maghayik ra kong gikan rinaling munjeng, muad to kong inilda, maghayik ra, ang makailan ako, kung yamit, lutaan pa ko. Kay, mulang taw sa atong naong nilaganahan, kay, ang atong color, mura na ang tungong. Ha? Yamiran ka sa mga tao. Kanya, gamay rang bigil, masuko, init ang ulo. Kaya naman, walay pa ilog. Kaya makaingon naman ang mga tao nga sa tanas na malatawala na, mahigda na ng karsada, mangatang na ng karsada. Kaya lagi, gibutaan man sa kamatuoran. Ha? Gibutaan sa kamatuoran. Pero sa diha nga, may abri na ang kamatuoran, pinaagi sa kabubuton sa Diyos. Ingunaan nila ang kinabuhi. Ang gantong mga tao nga mahadlok sa kuha kami adto, karon mauwaw naman sila. Unya, mahadlok na sila kay dunan na ko'y mga private army, pwede naghanap milyon sa tibuok Pilipinas. Mahadlok na sila kay imposible no? Ang taong salbayes na ni adto, naingon ana, mula'y ginaingon. Bulahan ang kabus sa espiritu kaila ang gingharian sa langit. Mauna nga, ang importante nato, bisag unsa ang mga kasakit, mga pagsulay sa atong kinabuhi, pailob lang ta. Kaya unsaon man, nakapatik na na sa atong kapalaran, ngayon ana, tadi no atol, mag-uban, pagpasol pa, nga, nung pobre, mag-uniling kalibutanan eh. Nga, pagkaminyo, samok ang pamuyo, panglabay ng kaldiro, bukas, ha? Tingsa mo itong kapobre, muadto na punto sa gawas, makikinom o sa resulta din ha sudlan o demonyo ang ulo wat na'y mayong kaugmaon hantod makamatay o mapatyan kung makamatay at dos bilangguan asa ba itong piliyon nila pagkamatarong o pagkadautan ha aritas pagkamatarong kay ang pagkadautan dili ka na dawaton sa Diyos kung magpirmanente ta ni ana makita nato sa kalibutan karon ha tukanan kamus tinoon Dugay ko sa Manila, sa naglain-laing mga reliyon sa Katoliko, Orthodox, Anglican, Episcopal, o Roman Catholic Churches. Mga kauban na pong obispo, palahubok, ha? Saksi kina ang Diyos, ana, gautan, gili, tino ang pamutok. Wala sila mahadlok sa Diyos, nga, usa ka na ka pagtamas-tamas sa balaan nilang katungdanan. Munang giingon, Chris Lucas, dili yun pwede muyukbo ni anang mga parisyo iskriba kay mga tigpakaroon ingnon. Katumanan kaya putos Biblia. Mauto na ngandoy gugus akong kinabuhi nga kung ako ang palaron nga mahimong pangulo sa Pilipinon nga Katoliko, himuon ko yun ang balaod sa pagkamatanong. E o sa'y resulta karon asa sila karon ang uban, tuanos minteryo, tangas kay piste. Pero kung atong inuman, magsuot na lang o saliko sa dessert.
Kaya rupi may balang pare. Adto sila yung lugar. Ha? Magpasundayan. Isulat ang ngalan dito, alias. Pagitaan ID. YID. Napilin. Kaya hatlok nga, may balaan nga balaano ng iyang katungdanan. Maukinay karon nga, namugna kining gitawag o Holy Laws, nakaregister gina sa Securities and Exchange Commission. Balaan nga balaod. O niya, gitawat ka na sa atong kagamhanan. So ang mga pari sa Catholic Churches, namalihin diri sa Alpaudika. Kay mauman kini ang simbahang Pilipinon nga nagputli o nagmatarong ang mga katawhan. Dinhi nahimong buutan ang mga kriminal, ang mga makasasala, mga bisyosong tao tungod sa balaod nga balaan nga Holy Laws. Naaman gihapoy mudalikyat, pero bahala na ang Espiritu Santo ana. Kay nakita ba ninyo sa libro, ha? Ang anghel nagbitbit og espada. Ang anghel na ana may budunggab sa iyang ulo ana nga gahig ulo. May budunggab sa espada ngadto sa taingon siyang lubot. Malibang og lapok, hantod na maghilo, mamatay. Matuma na ang balaan nga kasulatan nga ang bayad sa sala kamatayon. Mingon ang uban nga, ta, makasasala ang mga terrorist Biblia. Tinoon, makasasala ta. Sa atong mga mata, sa atong mga hunahunag kasing-kasing, makasala ta. Eh, malungo man ang kasing-kasing, malungo man ang imong mga mata, makasala. Ganda, normal na na. Pero, ayaw pang patuyangi ang kasalanan sa imuhang hunahunag kasing-kasing kay base din niya kasilutan sa Diyos. Mao ka na ang gisaysay dinis balaan nga kasulatan. So another question, why God gives hope to the poor? Ngano man nga ang Diyos naghatag magpaglaom ngadto sa mga kabos? The Bible answer, He gives them hope in their darkest hours. Unsa daw? Naghatag ang Diyos og paglaom, ha? Gikan sa mangitngit nga mga oras o panahon. Ha? Kangitngit maning atong pagkadautan. So let us read in the book of Job chapter 35 verse 10. The Bible said, but they don't have turn to God, their creator, who gives them hope and their darkest hours. Binisayo ko na ko eh. Apang dili sila magpakitabang sa Dios nga ilang magbubuhat nga maoy magpadasig kanila kung kapsan na sila paglaom. So ang gikinahanglan din eh sa balaan nga kasulatan, kinahanglan mangayo kita o tabang nga to sa Dios. Ha? Ang uban kay sa oras ilang kalisdanan, kaaburido lang hinoon ang gihuna-huna. Di gani muluhod, muampo. Mayingon nga, Diyos ko, tabangin taon ko, wami palitong bugas, wami paninutuhon karon. Mangisog na hinoon, muadto na hinoon dito sa mga barkada, muapil na dito ang asay. May balo ba mo kung saan ang asay? Hmm? Asay kagay dito, tuapot, tungab. Muna'y asay. Ha? Asay inom. Muinom. Asay kaon. Mukaon. Dintus inuman. Hmm? Muna'y gitawag og asay. Ang gusto sa Dios sa oras sa maong mga kalisod, kinahanglan, mubalik gitangad to kaniya. Magayo tagtabang. Labi na niyong mga patanon. Di lang ang mga patanon. Kini po may edad na nga tagas. Pagduna ganit ay gusto, basta uyon lang sa Diyos. Pangayoon ginato, muluhod ta, sa ako lang giingon ninyo, ayaw mo pagpiyong. Kahit kung magpiyong ganit mo, ngit-ngit yun sa alkitran ang inyong kaumaon. Ha? Ngit-ngit yun. Mag-angpo ganit, magbuka ang mata. Kaya ako po sa una, magpiyong buko. Kaya ang akong mga kauban, magpiyong po niya, pilyo. Ay kumaon na ito yung mga pilyo di ay. Mga dagkog rangko, obispo pa yun. Mga arsobispo,
Biblia kay ako ecclesiastical archdiocese of the Philippines ko ko. Dako kong grant ko ni Cardinal Sin. Bata pang edad. Tiyong sila. Pero ako, doktor ko sa Biblia. Kabisador na ko ang tanan dire. Di akong sa kalikwahe. Usaon ako pagpalusot-lusot dine ang mga ong versikulo. Kay ang matag sentence dine, daghan kay nagtumong. Pariha ka na sa konstitusyon sa atong Republic of the Philippines. Langhang mga agianan. Mauna na, paligiw-ligiw lang ko sa unang panahon. Kaya di man ko makalihok. Kaya usahon ako paglihok. Nga naa pa may superior nimo. Ha? Mao ka na nga ang giingon diris Biblia sa oras na sa atong mga kasakit. Natay sakit, natay kawalan-on, naingon din ta nga labi na ning natay obligasyon sa ato ang estudyante, kit-empleyado tag gobyerno. Problema magita pagkabot og Lunes, adang Sabado padaan. Usagay ako ipabalon aning akong mga anak na nag-eskwelang kolehiyo, private school pa gyud. Dagko kay Bironon, tig-exam pa gyud karon. Unsa may mahitabo sa imong utok? Mag-uol ka, maglibog ka, pero dili mo angay magpadala ni anak. Taga kinahanglan, tagaan ni mo o gigayon ang imong huna-huna. Pinaagi sa imong pagpangaliyang ngadto sa Dios. Mag-ampo ka kay ang Dios nahibalo na ni anang tanan. Maingon na din ang Dios anak, nahibalo na to anak. O unsa nang imong gusto, ayaw ka buol. Kay na anghel nga namati sa imong gusto, kabangan ta ka. Mangita ang Dios og pamaagi unsaon pagsulbad ang imong mga problema. Unsaon pagsulbad ang mga suliran sa imong kinabuhi. Nahibalo ang Diyos ni anang tanan. Dili kay anto na hinuong ka sa imong sininga ng maritis na hinuong ka. Nga mauna imong problema. Pagtugani mo dito karon kay ilipak na po ka hinoon. Di na ulawan hinoon ang imong pagkatao. Sa ako lang giingon ninyo, pilia ang tao nga angayan. Nga tug-anan ninyo sa inyong mga kalisdanan, sa inyong mga problema, dili tanan kay dunay malumong kasing-kasing, dunay naay ika-afford sa panginahanglanon, kinahanglan aduna tay pagpamili ug pagsabot. Mao nay giingon diri sa Biblia, but they don't turn to God, their creator, who gives them hope in their darkest hours. Kanang atong mga problema, kangit-ngit ka na sa atong kinabuhi, nga mag-uol ta, muhilak na lang ta. Diyos ko, ang saon na lang, wagin may panihapunon, wagin ko'y ikapamasahi. Takang mga pamaagi, mungong manang anghel, pangutang sa atong tohana. Kung atong pukion yun ang Biblia, magpadala ang Diyos o anghel, mutudlo nga, mauna, maadto ka ng tawhana. Dunay mga pamaagi. Himuon ba niyang tulay? Maubitaw ng sapa. Butangan sa gobyerno tulay para makaagita. Ha? Karon, kung wala tayong kaagian, usahon pagtuman sa atong kagustuhan. Ngawa man tayong kaagian. Muna nga, kaning sa mga kasakit na, ipahiyong na lang nato na. Ato na lang ang ikatakatawa. Inom na lang ang ininit tubig. Ugwa tayong bugas. Og doon na may bugas o sa kakumkum, sa bawal lakang tubig, aron makumplito pagkaon sa atong mga anak. Mauna lang ay buhaton. Kinanglan, kapano po tamo budget? Mingon nilang uban, ikaw pa o magay pag-budget lagi. Budget pa tanga, ga tuasik ng gastuhan. Ah, pag wala na, sampit na lang ta sa Diyos. Kay na ang Diyos na to, bumutol. Ha, no? Mauna, naglantaw kanulay, diya magkumusalig. Pag musampit na ko anak, automatically, tabangan yung ko. Kada aranyo'y akong gilauman. Muna nga, kamo, ayaw po mong pagbawala sa paglaong. Buhaton yun nato ang maayo para sa kaayuhan sa atong kinabuhi. So another question, where the hope came from? Asa man nagikan ang paglaong? Ha? The Bible answer, the hope
came from the Lord. Asa daw nagikan? Ang paglaom nagagikan sa atong Ginoo. Natiaw mo na. Dili lagi taanay nga magsubra o kakuol nga mawadaan na lang paglaom sa ato ang Ginoo. Mo nang uban maghigo. Dili mo sukot ang Diyos anak. Kung mahimo, kadaan nato o higayon ang atong maayong paglaom sa atong kinabuhi. So let us read in the book of Psalms, chapter 33, verse 20. The Bible said, we put our hope in the Lord. He is our protector and our help. Unsa daw? Binisayo na ko ni? Ha? Ang atong paglaom anaa sa Ginoo, kay siya ang atong tigpanalipod o magtatabang. Tiaw mo na, isalig na lang nato sa Ginoo, Ginoong Diyos. Kay siya, maoy atong magtatabang ang atong tigpanalipod. Kanya karon taliwala sa mga kasakit, dunay mga dautan. Ang atong mga Ginoong Diyos, maoy atong manalipod, sampit na lang ta, ha? Nga ilayo pa sa mga dautan. Dili ka mamatay, dili ka mapukan sa mga demonyo. Kung doon na tayo problema, pangayoon nato sa Diyos nga masulbad ang atong mga problema. Kay giigon gina niya diri nga, we put our hope in the Lord. He is our protector and our help. Siya lang ang atong magtatabang. Magprotekta sa atong kinabuhi oras sa mga kalisdanan. Ang uban bitaw, kaning taugod, sa taiya tagdalan sa kinabuhi, na ay haruhay ka primero niya pag-abot sa katapusan kaysa imong pagkaharuhay. Nakalimutan naman nimo ang Diyos ang iyang kasuguan, kalipay man to kaniadto, kagaan na punta kasakit, ha? Muhilang na punta. Ako'y Diyos ko, naunsa naman yung kinabuhi na ako. Sa punsa na lang ang masunod sa imong una-una. Daw halos na lang ikamatay. Kay kung wala pa mag-ingon ang Biblia na bawal ang maghigong, nadaghang kay naghigong. Kay kung maghigong ganita, pariha man ta ni Judas. Ha? Si Judas naghigong man to. Ingon ana, punta kung maghigong ta. Judas punta sa atong kaluwasan. Ha? Judas punta sa atong kinabuhi. Muna nga, ang mga tao na lang, may sakot sa kanagpo sa mga problema ang suliran sa kinabuhi. Dihili ni maghigong. Sampit yun ganito sa Diyos. Ha? Kay basing kaluyaan, tabangan. Ha? Mao nang giingon din sa Biblia. So another question. What are doing to the poor? Unsa may gibuhat sa Diyos ngadto sa mga kabus? Ha? He gives strength. Gitagaan ang mga kabus o kaligon. Ha? Strong. Kaligon. Kanang strength. Mauka na ang kaligon sa atong salabutan, kaligon sa atong prinsipyo, kaligon sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Mauka na ang iyang gipadayag dinhi sa Biblia. So let us read in the book of Psalms, chapter 119, verse 116. The Bible said, give me strength as you promise, and a small need. Don't let me be disappointed in my home. Unsa daw? Binisayon ako ni? Liguna ako, sumala sa imong saad. Aron mabuhi ako. Ayaw itugot na ang akong, na makawal ang akong paglaom. So dili ipatugot na makawal ang imong paglaom. Na dili mama useless ba? Nga aduna kay maayong ugma. Ha? You are receiving a better tomorrow, ha, in your life. Sumao ka na nga gusto nimo pagayoon sa Dios nga dili unta itugyan ang imong mga maayong kaugmaon ngadto sa kadautan. Una nga ibikay ta ngadto sa mga kasakit. Kay ang gusto sa Dios dili ta madalinaas. Kay madalinaas ganita bukan ang atong kanuwasan, bukan ang atong pagtuo ngadto sa Dios. So another question, what we are doing in this happening? Unsa may atong buhaton nining maong mga panghitabo? Ang pagtuo ang
imong pagtuo maulang ang makaluwas. Tuuan gid nato nga kining tanan makabot nato pinaagi sa kabubuton sa Dios. So let us read in the book of Job chapter 8 verse 16. Job 8:13. The Bible said, godless people are like those reeds. Their hope is gone once God is forgotten. Unsa daw? Ako ning binisayon. Ang mga tao na wala mutuo sa Dios sama sa tanom sa tubig, mahanaw ang ilang paglaom kay gisalikway man nila ang Dios. Dili gani ta magtotoo sa Dios. Parihata sa tanom. Lagi gitanom anang gapdin sa kadalanan. Ya wala nato bubuin. Mamatay, malaos. Ingon ana ang atong kinabuhi. Usa man nato pagbubo. Kay kita sama matas tanom. Na para mabuhi ni, maong paglaong. Musampit ang adto sa Dios. Mutuo ang adto sa Dios. Na ang Dios na ang kanunay. Wala man ang Dios matulong. Tanawan niyo ang mata. Ha? Naglantaw. Maumitaw lang doon natay triangle nga sign. Kay nasayon pa. Na ang mga mata sa Dios always observing to us. Anytime. Every day and night. Kanunay siyang naglantaw. Wala siya matulong. Kanunay taniyang isunong kung unsa ang kahintan sa atong kinabuhi. Busa, buhato na to. Nasama kita sa tanong na kanunay buuan o mabuhi hangtod sa kahanturan. Busa ko na to pagbubo sa tanong. Ha? Tuuhan na to ang Diyos pinaagi sa atong pagtuo na may pagpangalagan, na may pagsimba, na may pagampo. Kay nag-ingon ang balaan na kasulatan, kung nahigugma ka mo kanako, bantayan ninyo ang adlaw ipapahulay. So we are here keeping the Sabbath day of God. Nagbantay ta ni at anini karoon ang bantay ta sa adlaw ipapahulay sa Diyos. Kaya nasayod kita na ang Diyos na banhaw sa unang adlaw sa simana, Sunday. Mauka na yun ang adlaw na nagpakita ang mga anghel sa panahon na banhaw ang atong Ginoong Diyos, Jesucristo. Mauna nga, doon na tayo mga Holy Marys, balaan ng mga Maria. Kay kanang Holy Marys, sila ang saksi, the witnesses of Jesus Christ during His resurrection. Mauna sila ang saksi. Kay kung walay saksi, di man ta makaprove. Asa may prove na to? Sa kamatuunan. Na wala may nakakita. Mauna ang mga saksi muna nga doon tayo mga deaconesses. Ha? Mauna sila ang mga lawas sa mga birhen nga mga Maria nga saksi sa pagkabanhaw ni Ginoong Diyos Jesucristo. So another question. When the hope is lost, what happened to the joy? Kung ang paglaom mawala, unsa may mahitabo sa kalipay? Pangutana na ito is Biblia para ato yung masairan. Ha? The Bible answer, the hope crosses, the joy is crosses. Unsa daw? Kung mawala ang paglaom, mawala ang kalipay. Totoo mo na? Ha? Kung mawala daw ang paglaom, mawala po ang kalipay. Kisa pa bang ko'y malipay aga, wala na may paglaom. Enclose naman ang eyes. Wala naman mupitik ang pulso kasing-kasing. Wala na kay kalipay. Higitayaran na ka sa kamatayon. Muna, ang Biblia nagasaysay, kung mawala ang paglaom, mawala ang kalipay. The hope crosses, the joy is crosses. Atong basahon ang Biblia para ato ang masayran din sa Proverbs chapter 13 verse 12. The Bible said, when hope is crushed, the heart is crushed, but the wish can fills you with joy. Unsa daw? Ako ni binisayon. Kung mahanaw ang paglaom, muhari ang kabuol, apan
apan ang pangandoy nga matuman maghatag kadimog maayong kinabuhi. So sa ato pa, kung adunay fulfillment sa imong mga pangandoy, sa imong ambisyon, sa imong kinabuhi, so you are receiving joy in your life, in your lives. Makadawat kang kalipay, kay nga naman, wala man mawala ang imong paglaom. Ha, kung di kayo kumuha sa imong paglaom, maningkamot doon ko nga makakaplag ko maayong umba. May mong punang mga ginikanan, hindi yun ko mawadaan ang paglaon sa pagpaeskwila sa akong mga anak na makahuman yun. Kay makahuman na lang akong mga anak, sila na po na makatabang sa amo ang kalisod. So dili sayop ang maong pagpangandoy sa ginikanan na makatapos sa pag-eskwila ang mga anak na makaeskwila o maayong kurso. Kay kung makatrabaho na na, makatabang naman ang kadali, labi na o dili pa maminyo, kaning babae, lalaki, pero maminyo na gani, wala ng pagtabang. So wala na ang joy. Ha? Diba ninyo na ha? Mga anak, pag-una-una gani mong minyo, ikahuman ninyo o eskwila. Hili mo mulantaw sa kalisod ninyong gilikanan o giyon sa pagsakripisyo. Magminyo mo, mawala na ang joy sa inyo ang gilikanan. Ibis ka mo yung isaligan na makatabang, taliwala sa mga kalisod o mga kasakit sa kinabuhi. Taunsa man nga naguna-una man hinoon mo o sulod sa kaminyoon. Nagkaugalingon na hinoon mo. Ang kalipay nga madawat sa inyong ginikanan adto sa inyong kapikas kinabuhi. So kamo na po'y magsakripisyo. Muantos na po'y sama sa inyong ginikanan. Kinanglan takaan yung pilakatuig ang inyong pagsakripisyo sa inyong ginikanan sa kalipay. Kaya kada bang makadawat ko ng inyong ginikanan sa sweldo ba ninyo? Pagdawat ka sa ginikanan, ay, salamat. Nakahuman ang yun ang akong anak. Maunang ginayos ko ang iyang swildo. Ipalit din ako ni katumanan sa among panimalay. Kay mauni ang trope sa kadaugan. Kunya o trope sa baby. Ha? Salamat niya po. Kay another problems na po sa kinikanan. Kay human na sa anak, ato naman po sa apo. Malipay mo anak. Lipay na lang, alang mag-ilabog na sa sapa. Nga, apo mo na. Ha? Antusa na mo na. Pero, mahinomdom lang daan sa mga anak, timo kalibutan. Kay, naglantaw pag-inig mga membro na tukaroon sa naglalaing mga lugar. Timan ay ganda niyo. Ayaw yung magdalidaling din niyo. Nga di po nung makabalos mo nung gamay sa inyo ang ginikanan. Kay, huwag niyo huna-huna ha. Lili ni pagpanumboy ha. Ang sipon o luha. Sigot. Sa ginikanan, pagpangita lang ang tao, magkakaplag lang kwarta na eh, igastos ninyo, di nalalim. May magpag bilyonaryo, nga ang atong topic gani, dire, pobre, poor, ha? Una-una itong daan, na makabalos, magkakadali, dili kay magdali-dali ta sa atong kagustuhan. So another question, who is the source of hope? Kinsa man daw ang tinubdan sa paglaom. Eh, ang uban may ingo na lang ha, ang tinubdan sa paglaom, ade, kwarta. Ha? Ako ang ginikanan, kahit makapadala, gali na ko. Ah, agto na ko na sa Julibay. Iagto na ko na sa pag-inasal, sa magdo. Pagwa na'y kwarta, magduko-duko na lang. Kaya wala may kwarta. So, ang atong pangutana din eh, who is the source of hope? The Bible answer, the source of hope is our God, Holy Spirit. Kinsa daw? Ang tinubdan sa tanang grasya o paglaom, ang Diyos na Espiritu Santo. Ha? Muna itimanaan ninyo ha? So let us read in the book of Romans chapter 15 verse 13. The Bible said, may God, the source of hope, fill you with all joy and peace by means of your faith and him, so that your hope will be continued to grow by the power of the Holy Spirit. Unsa daw? Binisayo na ko ni? Ang Diyos, ang tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay
kaayo pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon sa pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So there is a power of the Holy Spirit. Dunay gahom sa Espiritu Santo. Mao kana nga kini atong paglaom inubanan gidato ni sa pag-ampo ng Espirituhanon para panalanginan. Pagpanalanginan na gani na pipisyonan na gani na sa Diyos. Ha? Pagpipisyonan na sa Diyos ang imong pangandoy. Espiritu Santo ka na. That is the power of the Holy Spirit. Musulod din na sa imong mga pangarap sa kinabuhi na adunay katumanan. Pero gamitan gani ninyong mga binuang ang inyong pasakripisyo. Useless ang tanan. Ha? Kay musulod si Satanas. Asa naman ang paglaom? Ang ikinahanglan sa Diyos. Gamiton din nato ang iyang gahom para matuman nato ang mga ipangandoy nato sa atong kinabuhi. Kay paglaom ang gine. Ha? May atong ipangita. Espiritu Santo. So another question. Those members of the foreigners, what happened to them? Ang kita karo kita kaan na matagpaglaom. Nata dere sa ta iglesia Alpha Omega. Paglaom na to. According to the book of Revelation chapter 1 verse 7 to 8, makita na to ang God na to Almighty. He is the Alpha and Omega on the clouds coming down. Ha? His name Alpha and Omega. Kamatuuran nga mao kana ang ngalan sa pagbalik. Karon gitakaan na punta niya o gasa kanang gitawag o rewards in our hope. Ganti sa atong paglaom. Kinsa man siya? Lumuhatag. Diba ang diskutan kanina sa Romans chapter 15 verse 13? Diba Espiritu Santo ang muhatag o gahong? So si Alpha Omega ang may gahom. Ha? Muhatag ka na to ganti? According to the book of Revelation chapter 22 verse 12 to 13, maghatag siya ganti na to si Alpha Omega. Karon, kung tagaan na takaroon of judgment in the New Jerusalem, makasulod na to sa ingharian, si Alpha Omega mag-iapon nito ang Diyos. Walay lain. Ha? According to the book of Revelation chapter 21 verse 5 to 7, mahimo kang mga anak. Ha? You will become his sons, his children. Ha? Mahimo kang mga anak. Anak na taniya. Kung siya mao'y atong Diyos. Karon, inig atong pangutana karon. Kay Alpha Omega naman kita, Pilipinista naman kita, kay Pilipino mata, alang man mo ang konta o banyaga. Kini ka itong question karon, kay ang atong topic karon, hope man ini. Those members to the foreigners, what happened to them? Kadtong mga membro sa mga langyaw, naabato sila'y paglao? Ha? Naabato sila'y hope? Pangutaan ang tatinis Biblia. Kay layog man takaroon. The Bible answer. Those foreigners, no more hope and no more God. Unsa daw? Kadtong mga langyaw ng mga membro, wala na to sila'y paglaom. Kadtong mga pamembros, mga langyaw, wala na to sila'y paglaom. Wala na to sila'y Diyos. Wala akong maghukom. That is written in this Bible. According to the book of Ephesians, chapter 2, verse 12. The Bible says, a time you were apart from Christ, you were foreigners,
and did not belong to God's chosen people. You had no part in the covenant which were based in the covenant which were based on God's promises to his people, and you live in this world without hope and without God. Inaw ka igisay-isay sa Biblia. Ha? Kung magpamimro daw ta sa mga langyaw, niya Pilipino ta. Ang atong reliyon dili, Pilipinista. Wala tay apil sa ato ang kaliwatan. In our covenant. Ha? Binisay una po ni, para maklaro na to. Kaniadto, nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo. Og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios, wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikat sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom og walay Dios. Inaw kayo ang isa-isa sa Biblia, ha? Dili ato ang kaliwatan na to sa ato ang pagtulunan. In our covenant. Pilipinista mo ta. Unya karon ko magpasakop tas lang yaw. You are not to be called a chosen sons, children of God. Dili ta pagatawagon ng mga anak sa Dios. Wala tay paglaom, no more hope and no more God. According to Ephesians chapter 2 verse 12. Yasa may atong pilion anak. Oo. Wala tay Dios. Wala po tay paglaw. I-explain ako ni kaninyo. Ibu kalibutan. Ngano wala man tay Dios. Kung naata karon sa langyaw. Pilipino ka. Nagpuyo ka dres Pilipinas. Ang Pilipinas, itagaan o kagawasan sa United Nations. Itagaan o balaod sa international law of religion. Nasayod ang mga abogado na nagtuon ng international law. Nagdoktorate sa ibang bansa. Nga matagnasod, dunay kagawasan. Gitagaan o pagtulunan, gitagaan o pagtuo, gitagaan o lihiyon. Mauna nga dunay na tayo, independensya diri sa Pilipinas. Ha? Sa panahon pa ni President General Emilio Aguinaldo. Gitagaan tag kagawasan. Ang atong reliyon dres Pilipinas, kay Pilipinista man ta, Pilipino ta. Pilipinista, founded in the year 34 AD. Ha? Founded by Apostle Philip. Ha? Sunaa sa tuwa ang kamatuoran. From Jerusalem, hanto ding abot na dire sa atong kuan Pilipinas. Dili ni Pilipinas kani adto ha. Mararka ni umanahimong maharlika sa Latin, mararka sa Pilipinas nga pinulungan, maharlika kay kanang maharlika gud the kingdom na of the richest people, ha, na in this nation. Muna na sa unang panahon mga dato ang mga kaliwatan na to. Kaya nga naman, di rin nahibutang ang dagang mga gold bars. Ha? Mauna nga kung mag-isdot ganit ang kunsa ang pinakadato ng nasa sa tibong kalibutan. Ha? Philippines. Philippines ang pinakadato sa tibong kalibutan. Kaya naa di rin ang tanan kayamanan. Panahon pa sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Di rin gihakot sa mga banyaga. Muna karon, itang mga Pilipino, naabitay ka galingong barangganan. Pilipinista ginahat. Di na natay paglaom. Karon, kung mag-isgot gani taong kaluwasan, 72 box bound together from Genesis to Revelation. Wa nila ingalan sa Dios. Alpha Omega. Alpha Omega na angalan sa Diyos. Karon pag mulutaw na ng international law of religion, pagutan-on mo,
unsa man ang inyong relihiyon. Ikaw, mister, tampulano, tampulana, unsa imong relihiyon? Ningon dahil ka protestante ko, ni stranger, ha? Unsa giingon diri sa episode 12, ang mga langya walay paglaom. So, wa kay paglaom nga mamuyo diri sa Pilipinas? Kay pag international law na, papauliyon ka. Ngayon ka, protestante ka, uli ka dito sa laing nasod. Ha? Pagingong ka, Romano ka, uli ka sa Roma. Mga Orthodox, Anglican, Episcopal, uli mo dito sa Russia. Nagandahan ka, uli mo. Huwag magali, tayo pa itong pugas direk. Ha? Pas mo, magita nagdiwang nalagdaan ito sa itong kapubrihon, kay bulan man nagkabos sa espiritu kay laging harian sa langit. Ganahan ba mo nga wak mo'y paglaom? Pero pag maingaw na ganita, akong relihiyon, Filipinista. Simbahan ako, Alpha and Omega, Church of Jesus Christ Incorporated. Ganong incorporated ba na? Sakop man talian ang simbahan na. Ha? Kita ba mong simba, talagsar mo kitang simba na incorporated. Ganong manabing mo na silaga? Ganong manong naman na incorporated pa? Para na sa mga katawahan, maunay giingon, Gahal Ikail, sa Grigo, Hebrews. Gahal Ikail. Ikail gani, Iglesia, katawahan. Hindi na kayo kung dili mo tuduan o Latin o Grigo, Hebrew, di man mo makasabot. Ha? Kanang simbahan sa Diyos, maunay gitawag ko Gahal. Naana sa mga history. Ha? Masabta ninyo nga ang simbahan sa Diyos o tuan na sa langit ang paumiga mo ang simbahan sa Diyos. Siya yun ang naglingkod sa trono. Kung magbasagin ka sa Biblia, siya yun si Jesus Cristo. O ang mubalik din si kalibutan nga magpadayag sa mga buhi o sa mga binatay. Karon, ining giingon diri sa episode 12 nga ang kada daw mga langyaw wa daw nay labot sa kaptangan nga gisaan. Ha? There is a promises of God. Dunay mga saan ang atong Diyos. Karon kung dili ta members Alpha Omega, di ta members Pilipinista, kay pag ingon na dako sa imong reliyon, Pilipinista ko. Dirirekas Pilipinas, niya kayong uban mang ilan. Pilipinista na ikaw, asa man ang imong membership? Makita ng membership? Oh. L, ang title anak, LTMC. Usa man ang LTMC? Life Title Membership Certificate. Titulo ka na sa imong pagka-membro. Certificate na nimo. Pare bang, muskwila ta, natay titulo? Ha, natay lisensya? Kanang lisensyado ta, bisag unsa ni atong buhaton, uyon sa balaod sa gobyerno. Ha? Pero wala gani tayo lisensya, bisag kaming mga pare, kung wala may lisensya, piki mi. Ha? Dili mi pwede diya nga magseremonya mi nga wala mi authorize. Supak na sa balaod. Mauna nga, ang pare lisensyado, ang pope lisensyado, ang mga obispo, mga arsobispo, mga monsignor, mga pare, mga reverend, mga vigilante, mga japonisa, lisensyado. Naamo mo ipakita niya karon kung mangupya sila kay ilang iiskan. Naamo po tayo marka. Ha? Naamo po tayo marka. Asa na pita itong marka? Sa mga bukton. Ha? Naasa bukton. Kung membro ka sa maong pagtulunan, kung membro ka sa kapunungan, sakop ka sa iyang simbahan, mudawat din ka sa marka sa bagong ngalan sa Diyos. Sa may bagong ngalan, Alpha Omega man na. Ha? Kanang tanan nga gibuhat nato, naana sa Biblia, wala ta magbuhat kung wala may sulat, kay masilutan ka sa Diyos. Ang tanan na. Pauna nga, kung Pilipinista ka, doon na kay kamatuuran, di rin ka sa Pilipinas. Pero kung may ingong kaglangyaw ka, papauliyon ka, muuli ka dito.
Minambog ka. Guwapo ko rin ako ang simbahan. Ang akong reliyon. Guwapo lagi ni. Niya karon kagaling-ig na. Ang mga reliyon karon. Sa unang panahon, ang mga reliyon, walay taksis. Karon kay taksis na. Unya, kay naanad sa ikapulo. O saan may ilang ibayad, ana? Dapat mo na ikapulo. Ha? Mo income kag 20 mil ang bulan. Pila na may mo ikapulo, ana? Diha na, mabungkag, mag-inilang kaya. Wa na yung mga lisensya. Ay matagtuig. Inhanglan, mag-report. Ang maong simbahan sa atong gobyerno, mubayad sa lambang, mubayad sa BIR. Pagkahuman ipasa ng Antos Main Office Manila sa Securities and Exchange Commission. Ya daghan pang mo approve ng mga CPA lawyer na accredited sa itong gobyerno. Ya naabata na. Kamao baga ta na. Ha? Ang mga tao din sa Pilipinas, ang uban, nagmata rin tao morning. Siga lang anang mata na. Huwag din tayo magsusi-susi sa kamaturan ang iyan simbahan. Nga di baga siya sa katapusan, mahimong alaot pag-abot sa Dino. Maunang giingon rin sa episode 12 nga sila walay paglaom o walay Diyos. Ang mga langyaw. Sa may paglaom, ana. Nga, papaulion man ka dito. Muuli nga ka dito. Ha? Sa una lang ng international law of religion. Every nation must have its own religion. Matag nasod doon ay kaugalingong reliyon. Ha? Ako nagsaysay lang po sa kamaturan. Kay para masayod ang tanan ng kining atong panahon karon, apiki na. Kinanglan karon magmata na ka. Aron madawat nato ang kamaturan. Madawat nato ang kinabuhing dayon. Kay bulahan man ang kabuo sa espiritu. Kay lagi ngarian sa langit. Wala man mag-ingon rin nga bulahan ang dato. Maningkamot lang mong maruhay mo. Ay lang po mo pagkadato kami subang mo sa imperno. Ha? Kanang maruhay lang kinabuhi. Kaya ang dato ang ginaluna at tos ginarian sa langit. Ha? Mao ka na nga gisimbuluhan yun sa Diyos nga kining mga tao nga mga walay paglaon. Mao ka na sila ang nagpuyo din sa kalibutan nga insakto yun nga walay Diyos. According to the book of Hebrews chapter 6 verse 19, wala na sila Diyos. Kay nga naman, wala sila makailan ni Alpha Omega. Basahan yun ang Hebruhanon. Ha? Kapitulo 6 versikulo 19. Kanang mga langyaw, wala ginay Diyos. Ha? Lumalabay lang na Adoris Pilipinas. Dili na sila dili pirmamente kay pakauliong gina sa Hebruhanon 6:19. So hinautunta ang nasabda ninyo ang tanan, ang balaan ng Espiritu Santo magagiya o magauban ka ninyo nga sa sunod higayon, sunod panahon, ha? Kantong namati, kanunay sa itong balaan ng Ebanghelyo, magadawat sa balaan ng Espiritu Santo. Kaya ang kamatuuran, anaa sa ato ang kaugalingong Diyos o sa kaugalingong natong relihiyon. Ayaw ka mo pagpawalas paglaon, kaya ang paglaon mo'y magdala nato sa kalipay. Kaya maabot na kining maong katalagman nga ipahamtang na sa mga katawhan tibuok kalibutan. Kita na'y maluwas ng mga nagtuo sa Diyos. Mga nagtuo kang Alpha Omega. Maulang na, upusbon ko, mayong udto ka natong tanan. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Inipaday na itong mahal na santos kami. Alan. Alan. May kukalan. Mga porta.